your spirit. Breath to breath, I'm dependent on you. Faithful God, you are calling me closer. When morning dawns and evening fades, I need your grace. Let every Praise the Lord! God is good! All the time! Kumusta? Kanagyan! Salamat kayo sa Ginoo! Igsoon! Nindot kayo ang mga awit kanina, no? Nindot kayo! Kaninang buntag, nindot kayo ang mensahe ko sa ganinang buntag, no? Ganinang buntag ko man meron, no? Ikaduha ng muni, no? Una ato ang nagwawali ganina taga Orquieta, si Pastor Burha. Okay? Ngayon, sunod Domingo na po, sa ikaduha nga simba, si Pastor Isto na po ang magwali. Kami na yung nakaigsunan, atong miaging Domingo, no? Nag-hiskuta about sa nag-hiskuta atong miaging Domingo, bring people hope, no? Now, hindi kapuntagon mga kaigsunan, tuguti ko nga makahulam sa inyong mga igulungog aron sa pagpanalingog sa pulong sa Dios. Diya makita mga kaigsunan sa Juan Kapitulo 15, uno ngadto sa city lamang, pero taas-taas ni manindong kaigsuon pagtahod sa pulong sa Ginoo. Taas-taas ni siya, pero ako lang basahon taman sa city. Ikaw si Jesus ang matuod nga punuan sa paras. Ikaw din ako ang matuod nga punuan sa paras o ang akong amahan mao ang tig-atiman. Pudlo niya ang tanan nga sanga nga dili mamunga o pulungan niya ang tanang sanga nga mamunga aron kini mahinlo o mamunga daghan. Nahinlo na kamo pinagi sa mga pulo nga akong gisulti kaninyo. Pabilin kamo kanako o ako magapabilin kaninyo. Dili kamo makabunga gawas kun magpabilin kamo kanako sama nga ang usa ka sanga dili makabunga gawas kun kini magapabilin sa punuan. 5. Ako ang punuan sa paras ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya mamungag daghan. Kay kun wala ako, wala kamoy mahimo. Ang dili magapabilin kanako mahisama sa usa ka sanga nga ilabay og malaya. Pamuniton kini og itambok sa kalayo aron masunog. Kung magapabilin kamo kanako o ang akong mga pulong magapabilin kaninyo, makapangayo kamo bisan unsa o madawat ninyo kini. Magampo tas pulong sa Ginoo. Amahan ang mga langit noon, salamat kayo nining higayon, ganin kami yung kanong simong pulong. Salamat nining adlaw, salamat sa tanan. Ganiya karon imong gidala, maayong lawas. Maayo ang kinabuhi, madasigon, malipayon, makuswagon. Salamat kayo Ginoong Dios nga nining nga kabuntagon, gitudloan mi nimo nga ikaw ang amahan, nga mao ang punuan sa paras kami ang mga sanga. Salamat kayo nining adlaw. Ug salamat kay Ginoong Dios nga ang imong pulong karon sayo na mo masabtan. O kining imong ubos nga alagad wa ni mahimo kung wala ka. Ikaw ang Dios nga manudlo karon, ikaw ang Dios maguna. Ikaw ang Dios nga mamuhat dagko kay bulong nga mga butang, nilakruhan ang butang sa matag usa karon. Among gibadlong tanang buhat sa kabandahan. Among giribiyok in the name of Jesus, dili makaabot karon, dili makasulod ini nga dapit in the name of Jesus. Salamat kay Ginoong Dios nga tanan nga gikan karon, gikan ining orasa, muulit nga malipayon o balon ang imong mga panalangin. In Jesus name we pray. Amen. O amen. Mga pagligtutigsoon. Daw ako na yung may balong mga kaigsunan, no? Kinahanglan na din mag-official ta sugod pizza 15. Ibuok na. Mura o gigamak ginan nila nga compulsory. Tanan yung tao mag-official. No, dili lang kay Christmas kami ito, kung dili magtabo na yun sa tibuok na wong. Ikaw din ang disciple o sumusunod makig-uban ni Kristo. Mo ni title. Ang disciple o sumusunod makig-uban ni Kristo. Ang disciple diyan o ato lang ng or disipulo or disciple, usa na siya sa mga butang nga atong mabantayan. A disciple abides in
Christ. Sa in English. No? Ang disciple ko no, mo abide na kanunay, mo kauban na kanunay ni Kristo. Okay? Kita, pagdawat na to ni Jesus, pag-receive mo ni Jesus, gitawag na kag-disciple. Okay? Gitawag na kag-disciple. Ba't pasabot, ganina buntag, diha ko nakabantay, nga ang tao diya nga mahimong disciple, doon na kay DNA. Type, DNA ni Kristo. Oh. Okay? Kabantay mo pag alanganin bitaw, kabantay mo anang na mga tao bitaw nga gianak sa gawas. Mga tao bitaw, mga bata nga gianak sila sa lain nga pamilya, paniya ginudahan. Mayon nga kini anak dia gyud ni Suanso, ni Tapulano, ni Maria. Okay, para makakuha siya benepisyo gikan sa pamilya unsay buhaton? Ipa-DNA test. So, aron siya may baluan, ipa-DNA test. Pero, ang tao di ay, nga ni-abide ni Jesus, in-abide in Christ, usas siya sa tao, nga dunay DNA sa kinabuhi ni Kristo. Unsa man, kining atong kinabuhi, nga pagkamapa-ilubon. Okay, dunay mga pipila ka mga butang din ingon siya din ang atong gibasa mga kaigsunan, nga mensahe about sa disciple or pagkapunuan. Now, atong makita din sa versikulo 2, ino sa din, putlo niya ang tanang sanga nga dili mamunga o pulungan niya ang tanang sanga nga mamunga aron kini mahilo o mamunga daghan. Duha ka klase din putlon o pulungan. Kabantay siguro mo, lahi-lahi ni siya style, lahi-lahi ni siya o pamaagi ang putol o ang pulong. Kabantay mo o putol, asa na magsugod? Punuan. Di ba? Putla rin mo ng sanga, pulong na. Di ba? Ang pulong, sanga. Ang putol, punuan. Sa ato ba, ingon ang Bible, ingon ang pulong Ginoo din nga atong gibasa karon mga kaigsunan, putlo niya ang sanga nga dili mamunga. Sanga man gisulti. Sa ato ba, totally yun ng sanga ha, di na yun mapuslan. Amen ba? Kanang sanga ha, di na magamit. Okay. Nag-iskot ito ganyan punuan. Sanga lagi na pastor? Okay. Kanang putlon, o maunang sanga ha, nga branches, panangitan, maunang sanga ha. Okay. Dili na ko gusto nga kining sanga ha, magpabilin, putlon na ko ari ko rin magputol. Kung pulong na, ari na na Kristo mo. Okay? Sige. Kung saan man na, pastor? Anong imo man ang i-appeal din ha? Or ngano man ang imo man ang gisulti? Iwan ang Biblia, pag naaga ni mga sanga nga dili mamunga putlo na na, buto sabot, kung doon ay mga kinabuhi nato, nga dili yun ang angay pabungahon, putla. Atong kinaiya, atong batasan, ang atong pagkatao, uli ito sa pulungan. Pulungan itong mga sanga na mamunga. Or namunga, ang mamunga pagkindaghan. Kung saman, kanang atong pagkamalasigon sa Ginoo. Kanang atong pagkabuutan lihas Ginoo. Kaya mo manili, DNA lagi sa Diyos, na animo, buutan ng si Jesus, may mo kong buutan. Amin ba? Now, ingon din ingon ang Juan Kapitulo 15, versikulo 1, hanggang sa 17. Gisulti din 17 din sa taas, mga kaigsunan. Taas siya. Ingon din nga, si Jesus nakabalong ang iyang mga ang tinuod nga disipulo o sumusunod, magtinguha pag kinabuhi nga mabungahon, malampuson o puno sa kalipay nga kinabuhi. Nahibalo si Jesus. Nahibalo ang Diyos. Kabalo siya. Pero ang gusto mahitabo sa Ginoo, nga kanunay kang dugdo, kanunay kang suod, nganuman gusto sa Ginoo nga kita mahimong mabungahon. Amen. Sa Galatias 5:22, munay bunga sa kinabuhi ng Kristo. Pero mabutang ka din ha. Una, doon ay mga pipila ka mga butang. Iyon din adunay upat ka mga kinaiya sa muswagon nga disipulo o tinunan o sumusunod ni Kristo. Doon ay upat na akong i-share ka ninyo. Upat ka mga butang. Upat ka mga kinaiya sa mga uswagon o disciple nga tinunan o sumusunod ni Kristo. But pasabot,
mga sikreto ni. Okay? Usa sa mga upat, ibalo ko nga, kining upat mga kaigsuonan, mahimo na siya importante. Bisag usa lang ani. Gitawag siya mauswagon. Ngayon man yung mauswagon, importante ni siya nato mahibaluan. Ang Bible mga kaigsuonan, nagtudlo ni nato, aron mahimo tang mabungahon. Gusto sa Ginoo nga ang Kristohanon o disciple mo produce din siya fruit, mo produce din siya bunga sa imong Kristohanon nga kinabuhi. Dili siya mosugot nga magpabilin kang alaot, magpibilin kang luoy. Gusto sa Ginoo nga mouswag ka, mo-grow ka by faith. Ang imong kinabuhi, kung wala ka na imong madasigon kaniadto, gusto sa Ginoo nga mouswag ka sunod adlaw sa imong kinabuhi. Libera pa. Trabaho ka na to, yes. Ayaw mabilin ka. Lungkoy ka karon. Lungkoy ka hapon ba? Sunod na lungkoy. Mamatay kang lungkoy. Ayaw. Ayaw sugot nga ang imong kinabuhi kontento o mahimo kang kontento. Now, bituluan tas Ginoo nga mahimo kontento. Pero ayaw ka kontento sa sitwasyon sa imong kinabuhi karon nga wa ka magamit. Kontento na may konsol. Iyon Bible, makontento ka. Yes! Makontento ka sa mga butang kung siya'y nakabot mo karon. Pero ayaw magkontento kung wa kami bunga sa espirituhan ng pagbunga. Amen ba? Oh, yun sa, ang imong pulong mao'y akong kadato. Dito naman ang pastor. Kana may sakto. Pero magsige pa gani kay paningkamot, magsige pa gani. Ay nguban gani nga, bulong lamang yun para mahimong dato. Ibalhin yun na. Mohon nila, ibalhin yun ito para. Bisag usan nung para biya na. Bisag luang dagaw ra. Uy, napalhin na gini gamay, nairong na gini. Ikamatay yun na nila. Pero ka na. Kaya naman, nahigugmas sila o ilan yun ako na mag-cancel sila sa paagi kaniha anang mga sitwasyon. Pero alam ako, alam na itong tanawa na ito. Ang Lebanon, pag-abot sa Osaka, maay panilang. Ay, ngay nasunog. Pag-buntog yun, boom! Ingon na itong uban, Allahu Akbar. God is great, na siguro na. Pwede nilang angko. Pwede nilang luka. Pwede nilang ilisan. Nga naman, wag yun bisan usa nga area ato napita na pugnan yung mga buto. Kinsa may nakapugong na to. Bisan pagkinsan daw na. Dili sa mga, makasulti yun ko. Tubig mga kaigsunan, sulod sa balay. Gamay na ganin ang kanala din na. Kaingon ko, grabe ng tubig. Kung nakapasik agian, buhatin yun. Mauna niya ang sitwasyon. Abnormal na tanan. Kana mo dapat mga kaigsunan, sa una na mamiyanan, nahadlok ka na. Pero karon nahadlok na yun ko. Hadlok na yun ko. Kaya gano'n, kinagkasada din ha. Wala pa man na sa una, karoon na naman. Nasirado na lagyan ng tubig. Nga din eh, maglaktob na. Kamao po si Ruby, habog na niya balay, hindi na mabot. Kamao yan. Bahaan. Sa una, mabahaan mo, no? Pero di na. Bahaan sila sa una. Eh sila may unang intro din sa tubig yung pagdaghas tubig sila. Karoon, kamao na sila. Patasan na tubig. Maglaway na tubig. Karoon, mga sitwasyon sila, grabe. Pangita mo. Muna nga, ayaw yun paglangay, o niya ayaw yun pag tinapol, pag pangalagan sa Ginoo. Karoon pa na. Magdinasigay ka kanunay. Doon ay pipila ka mga batang. Una, ikaw sa din ang disciple o tinunaan, sumusunod, magpuyo nga doon kanunay sa agalon o master. Masa ko na? Magpuyo. Tanaw na to ha? Tanaw na to balik. Isa. Ang disciple o tinunaan, sumusunod, magpuyo. Kining porsyon ng mga kaigsunan. Magpuyo nga dool. Okay? Magpuyo nga dool kanunay sa agalon o master. Usa na siya sa mga area sa atong kinabuhi, atong bantayan, kinahanglan, imong makorek kanunay, mag-check nimo kanunay, ma-evaluate nimo kanunay, ang imong kinabuhi, na dool ba ta kanunay sa Ginoo? Kaya inibalik sa Ginoo, importante mo ta, mahimo kang dool niya. Importante ni. Namasabtan na ito ni Maayo na ang disciple ni ay kinahanglan magpuyo nga dool sa Dios. Hallelujah. Ang pagkutana karon ako, unsa di ilhanan aning tao nga nagpuyo dool sa Ginoo. Tala pa ni Dapita, unsa may ilhanan sa tao dool sa Ginoo? Hamugaway. Kamo din eh. Sa kining mahino na to ni tulungan ni. Kining ngaro. Unsa ti mailhan ng tao dool sa Dios? Sa unsa ti mailhan ba? Sa yung napanitan. Ang iyong pag-ampok tungkol sa Ginoo. Dire usapan.
Unsa may ilhanan ninyo nga ang tawo nga disciple dool sa Ginoo? Mauswagon. Dili ko ka kanang mauswagon kumpleto na natanan. Maayo imong una-una, maayo ka lawas, tanan ka espiritu sa imong kinabuhi basta mauswagon gani. Dili ganito malinawon, malipayon, dili sa secure, ampo, tumagon sa Dios. Okay, tanaw. Juan Kapitulo 15, versículo 4 o 5. Ito tanaw. Atong basahon ng pulong sa Ginoo. Isa. Pabilin kamo kanako ug ako magapabilin kaninyo. Dili kamo makabunga gawas kon magpabilin kamo kanako sama nga ang usa ka sanga dili mabunga gawas kon magpabilin kini sa punuan. Ako ang punuan sa paras ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya mabunga daghan. Kay kung wala ako, wala kamoy mahimo. Iyon sa Ginoo, ang tao kuno nga magpabilin, muhawid sa Ginoo, makabungag daghan. Amen. Amen ba igsoon? Kung sa kuno, ang tao nga nagpabilin duol. Ha? Ang nagpabilin sa nagpuyok, magpuyok nga duol kanunay agalon o master, mauswakon, alipayon. Ang iyang pag-ampo, tumagon. Doon ay peace of mind, doon ay kalinaw, doon ay assurance sa kinabuhi. Amen. Mulis gusto mahitabo sa Ginoo, nga kanunay kang dool sa Ginoo, ang imong kinabuhi, dili ka mahadlo, walay anxiety, puros ka excited. Yes, Lord, tumagon din mo Ginoo, panalanginan di ko ni mo Ginoo. Ang panalangin mo gagawin kay sunan, dili na kwarta. Ang panalangin sa Ginoo, naipabor ba? Daghang oportunidad, kabuhaton o kablihan sa Ginoo sa imong kinabuhi. Kaya ko'y sikreto sa tao, nga diin usa ka disipulo, nga nagpuyok dool sa Dios. Hallelujah. Ayaw mo lang sa Ginoo, ayaw palayo. Di ka Domingo, simba yun. Di ka simba ko. Ay, igor ka ng simba ko. Ka-Domingo, ha? Hindi ka-Domingo, himuon na to ang Sunday special day. Dili ni mo labaw sa pista. Dili ni mo labaw sa birthday. Dili ni mo labaw sa mga pag-gathering. Ang simba may pinaka-precious kabutang. Pinakabahandi ni nga naman, mauni ang ilhanan sa Diyos nga ikaw naa sa punuan sa paras. Amen. Hallelujah. So, alam na po, malipay ko kayo, makikita ninyo. Sabi ninyo mga kaisunan, every Sunday, malipay ko kayo ng mapuno ng linguranan. Malipay ko sa una, malipay na ko kayo ngayon. Musimba, pilang ako tao, pero karon malipay ko. Ang ako na kong ikagulan, ang social distancing. May lagamay rin manimo ba na? Nanay, mga tao ng text, Pastor, pwede na ako pasimbahon si Juan Pastor? Napa kayo linguranan? Pagkalami ka kayo paminaw. Ano yung stage? Kay, ikaw nga, kung nakaganin mo simba, dili ko kabalo, text mo daan. Kaya ron na-preserbahan ang tupangko. Kaya ka ng mga lingkuranan, nanay mga ngalan. Basta kayo mahintutanan itong ngalan no? Tanan itong ngalan, ngita di ka dito. Orang iswilahan sa una, uy, di man yung lingkuranan, ako ang muna ngalan mo. Ang graduan dito ta. Kag-graduan sila, ano mama? Hilap ka ka. Inugan ko lingkuranan ni Isto, ma'am. Yang isulti dito tanin tinod ngalan. Gilogan ko ba ko ni Johnny, ma'am. Di man nakapido isulti sa una. Labi na katong angga ko kayo. Ako kayo. Ma'am, gilogan ko ba ko ni Tibot ba? Ang iyan nga angga okay. Dito. Pero ako di ko mungalag ba Tibot ani. Tuning yun, papo ka nga ng tuning. Tuning yun. Okay na kung tawagan eh. Guwapo. Makadala ko guwapo ba? Kapa-attract mo ng anan ko na ito. Ito na nga, Jong, Marcelo, tigulang. Gapano na pinugus ko na ko ng pangalan sa FB, no? Sa live, Marcelo, ang munpon sumaydo. Pwede lang, Pastor Jong. Ano nga, Pastor Jong. Dito na siguro na. Marcelo. At ito, nang grade 1 na ko. Grade 1 na ko. Marcelo! Grade 1 ko kita ta. Ang tawag na mo? Mars. Mars.
Dagdagan, Mars Paler, Mars Batoy, Jong, yun, ito, kasi ano na to. Pero mas nindot paminahon ba, nga, mas nindot paminahon dito ng mga tao, yung ginaas Ginoo, no? Ini ka, Domingo, special kayo, simba ka. Excited ka kada adlaw, excited ka sa imong Domingo nga simba, ilis ka, magpili ka kasi kung suoto na ni, kaya kung suoto ni Pag-o. Ano na, no? Pili ka. E naman, excited ka every Sunday na ma-celebrar na po na to ang kaayos Ginoo kada Domingo. Kay makita ani nga duol ka o nagpuyo ka duol sa Diyos. Kaya naadini ang naman sa imong balay, naman sa nalapit ang Diyos. Pero ang pagsimba mag-usan na sa mga timailhan nga dinangog ni Ginoo. Okay? Ang Bible nagsulti din ako ang puno sa paras o kamo ang mga sana. Muna nindot. Sa ato ba? Duol yun kayo? Di ba? Dikit kayo. Tarawa na God. Punuan. Lisod po. Ako ang punuan. Kato mo isang anak ko. Next nga punuan na. Di ba? Kung branches ka naagyo na din ang iyang sanga. Amin ba? No, kabantay siguro mo nga kung ang kamunggay dili siya matawag ni mo branches kung gitanong na po mo siya lain. Gika na siya din. So mao po na yung mga kaisunan. Kining agalon din mao ni si Jesus Christ. Mao ni si Jesus Christ. Ikadua, ikaw din ang pulong abay, tanawa ha? Ang pulong abay, nagsimbolo nga permanente or permanente nga posisyon o abide the word, gitawag siya abide the word, permanente nga posisyon. Nakahulagway kini sa attitude itidlong, no? Itidlong gyud pag-ayo ang gamot sa relasyon nato ni Jesus nga naghatag kaniya nga siya ang mupuno sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Kung pasabot abay, ipatidlong. Kini, kita ninyo? Ipatidlong nato ang relasyon. Ang ato ang gamot ngadto ni Jesus. Mo na word abide sa English. Okay? Kanabang bisan pag maigo kang problema tungod kay natiglom ang imong relasyon, ang imong haligi bato, inigabot ang problema ha, mauyog ka pero di ka matumba. Amen. Kabantay mo anang dagko kay kahoy nga palakata. Dagko kay siyang kahoy, pero ang iyang sanga nasa ibabaw. Ay mga matumba, tanaw ganin mo matumba ng kahoy ng palakata, di ba? Inikatumba niya, bulat sa gamot, paingon sa ilalo. Ang iyang gamot, naa sa ibabaw, dili parehas o baliti. Kasi nakailang baliti din Ang baliti, maunay usang nga gina-introduce sa gobyerno, ipatanom ang baliti sa daplin sa suba. Kaya ang baliti, mukatay siya, ang iyang gamot, pailalom. Magkadaghan. Bisan gani, paibabaw ang iyang sanga, muhulog na yung iyang gamot. So, gikinahanglan di ay nga ang tao, murag baliti, tauan ka muna. Murag baliti ba? Nga bisan, umisakanan ka, gi-prosper na ka, gipauswang na ka, kinahanglan ang imong gamot, munawag yun. Kanabang makatugkan yun kanunay, ug asa ka, di kay habog. Konane, kahulog, di mo mura kagunggoy. No? Kung piyansa ng kinabuhi, ang gawin ng kinabuhi, dito na yun, magkahimo ang tentasyon. Muna nga, di kinahanglan nga, doon na tayo word, abide. Kung saan ang abide? Permanente nga posisyon, nga hulagway kini nga ipatidlong ang ato ipatidlong nato ang atong gamot, atong relasyon nato sa Dios. Ayaw magbulag. Ayaw magbulag. Kay kining fildaga mga kaigsuonan, kamiton gyud ni sa Ginoo nga mo ang mahimo ning ambassador gyud sa word pulong sa Ginoo ngadto sa mga tawo wala nakaduol sa tiilan sa Dios. Mito niya. Usa na ka anak nga gamiton sa Ginoo. Sa imong silingan, imong isuon, imong paryente, mamalagad sila sa Ginoo sila tanan. Okay? Ikaduha, ang disciple o tinunan sumusunod magbungahon. Okay? Ang sumusunod kuno o disciple mabungahon.
tapat, mabungahon. Sa ito ba na yung bunga? Ayaw panalangin. Hallelujah. Pastor, kanusa ka na mahitabo, Pastor? Kanusa ka na mahitabo ng mabungahon, Pastor? Dili na mahitabo ugma! Mahitabo na karon! Hallelujah! Too ka? Ang pagkamabungahon nga Kristohanon, mahitabo na karon. Ayaw yung sugot ugma. Na everyday, present day na nga buhaton sa Ginoo nimo. Ayaw yung sugot nga ugma, mahitabo panalangin. No! Walay ugma karon. Ang buhaton sa Dios nga panalangin nga mabungahon sa imong kinabuhi. Buwan ka pinagin sa Jerusalem, pakalataw ng Dios. Hallelujah! Sa kanindot kay pulong sa Ginoo mga kaibigan. Excited kayo ko nga share ninyo. Excited kayo ko. Lipay kayo ko nga nakadungog mo ni pulong sa Ginoo. Ako lipay kayo ko ni. Isa, ang dili magapabilin ka nako may sama sa usa ka sanga. Nawa. Usa ka sanga nga ilabay o malaya pamunitong kini o itambo sa kalayo aron masunog. Dili ko na magpabilin sa Ginoo, dili ko na magpabilin sa punuan, ilabay. Malaya. Malaya. Pero sa inyo sa 16. Ang 16 sa inyo, dili kamo ang nagpili ka nako, ako ang nagpili kaninyo. Ako ang nagpili o nagtudlo kaninyo aron kamo maglakaw o mamunga o bunga nga mulungtad. Busa ihatag kaninyo sa amhan bisag unsay inyong pangayoon kaniya pinaagi sa akong ngalan. Unsa ko? Hatagan ka. Mo na gitawag nga ang Kristohanon mahimo siyang mauswagon, mahimo siyang mabungahon. Nganuman kay bangayo ang anak tagaan kasamahan pinaagi sa ngalan ni Jesus. Sa ato pa din atong kinabuhi ni ay doon na gyud kasiguraduhan kanunan. Ingon ang Juan kapitulo 16 mga kaibigan, basahan na ko. Ito basahan. Basahan ninyo. Kamay basa. Kung sige basa din. Paspas kayo ko din. Oh, tama. Kaya man yung version yung sabi. Oh. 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 Tanawa ha? Bisan kung sa punoy inyong pangayoon sa ngalan sa Ginoo, hatagan ka. Hatagan ka. Unyami ka, Ginoo, protektarin ni Ginoo, hatagan ka. Ginoo, pabantayan ako mga igsoon, Ginoo, aning COVID, pabantayan na sa Diyos. Ang mga bunga, mabasa sa Galacia 5:22. Mo ni bunga. Sa ingon sa Galacia 5:22. Lalihog kong basa niya, kinsay makauna. Ang makauna na ipremyo sa Ginoo. Mo na madawat nimo. Mo na madawat. Tingala ka nga, dili na kakabalo magdumot, dili na kakabalo mo masuko. Nya masuko man tuod, maulian po dayon. Dali na ba? Dali na kayo. Ano man kay ang Galacia 5:22, isa din ang Espiritu naghatag kaninyo gugma. Nanay gugma. Di ba? Mabati na ka, tingala ka nga sa pahina, mapahina na ka. Sa amot mo, amot na ka. Ano man, nanay kay gugma. Di ba? Nanay kay gugma. Pastor, wala na pahina. Nanay gugma dito nga. Alang-alang. Alang-alang pahina. Wala na pahina, Pastor. Wala na. Manaman. Salamat eh. May mong rason din may trabaho sa ilang balay. May mong rason na mong pahina. Pagabot din. Pahina ni. Pero waha di ay. Pero puro. Para na ko, lamig kayo mga tao. Buotan niyo. Buotan niyo na. Yan naman, tapang yun muna ko. Tapang yun. Kalipay, kalinaw, pailog, kaluoy, kaayo. Pagka minatudon, pagka mapautsanon, o pagka mapinugnanon sa kaugalingon. Kabalo na kang mapugong sa imong kaugalingon. Mo na kinabuhi mga kaigsonan. Nibunga na yun, no? Nibunga na yun. Katulo, ikaw sa din, a disciple, tinunan, musunod, mutahod sa iyang kagalon, o master na senso. Sa kuno, ang disciple ko nga tinuod, o sa iyong buhaton, mutahod. Mutahod sa iyang agalon, o master na mao si Jesus. Musunod ba? Kasi yung isulti niya sa Juan 15:10 mga kaigsonan. Kung nasama, paliw ko basa ninyo. Kung tumano ninyo ang ako mga sugo, magpabilin ka mo sa
sa akong gugma sama nga ako nagtuman sa sugo sa akong amahan nga nagpabilin sa iyang gugma. Mao ni ang gusto mahitabo mga kaigsunan ngadto sa Dios. Nga gusto mahitabo sa Ginoo mga kaigsunan nga kita mga Kristohanon o kita mga disciple magpabilin gyud kanunay diha sa presensya kanunay sa Ginoo. Tahod ba? No, kini pastor nga gibutang dinhi, dili ni siya usa lang na gibutang ra dinhi nga wa kiko, no? Wa pasabot ani mga kaigsunan, naa ni siya katuyuan. So kinatanan ng pastor, wala yung guro. Kinatanan ng pastor, di na maminaw. Kamao ko na pastor naman ko. Huwag pasabot, duha, tulo, upat na kamong pastor, ibutan sa simbahan. Nga naman, kasi rason, na ay mga makatabang. Dili po kayo sa kasimbahan, usap ka po pastor. Usap ka po pastor, ano? Siya mo sa discord. Atod pa ni Pastor Fredo, na ako na'y hilabihan, buutan na pastor dito, nakita nila sa Dumaguete. Ang trabaho sa pastor, siya mo praise and worship, siya mo MC, siya mo Sunday school, siya mo wali, siya mo challenge sa conferring, siya mag-MC supon. Ang maraming buutan na pastora, huwag ginanghantan ba? O kawaman po yung mga ito lagi ninapitan. Kurong-kurong po ng buwan. Tagaan mo. May puntang ng igsoon. Natawa mo yun ba? Naibutan ako din. Huwag na sana-sana na ko. Ikaw si Sther. Ikaw ang sunod na Domingo Sther. Pastor, ay pastor. Istoryahan pa lang ganin ni Mudaan. Mura nagbahulog ng ulog, nilingo-lingo. Hulog yan ang ulog ni mo. Hadlo kayo ng kapita. Pero gusto na ko nga mo-produce ta, mubungan ta. Amen? Okay. So, ang disciple, sunod na. Kining pastor, galibutan din spokesperson ni sa Diyos. Extension ni sa Ginoo. Ang Diyos mo ani din mga igsoon. Patay tantan na. Kita kita. Hadlo mo yung tingog. Ang tingog sa Diyos sa mas dalugdog. Amen. Dalugdog yan. Mga bata din mga gawas. Ini akong ihatag sa pastor. Akong ihatag sa Ginoo. Gawas sa tanan. Oy. Tingog sirado din Pero tungod kay ang atong Dios mga kaigsunan nagamit siya mga extension. Kana mga pastor. No. Ot pasabot kana mga wali din ha, nga man wali, ang pastor isto, nagwali sa radio. Igamit na siya sa Ginoo. Ihapon ng linya ba? Nga dihapon siya magwali. Ako po giwal, nagamit po Ginoo diri. Ako po ning linya. Ikaw po, gamit mo linya po na nimo. Kinahanglan mo Dios sa tinapangay. Mura magsilihig. Panilihig ko ng tumog na nihig mo sa kabo. Tuho ko na yung bahuman. Dili. Mau po din sa Ginoo. Kinahanglan sa Ginoo nga, dunay tahod ba? Tinabangan, unity. Di ba? Pagtabangan na, dali ang trabaho. Muna kasi, pastor, gitagaan mo giya sa Ginoo, nga mo ay manage din Dili ko nun. Ikaw, Brad, ikaw, mahina ka. Wala, tibok si Mana ka. Ayaw, pastor. Mabita, maikog ko ninyo. Ano yung mga tawag itong buutan ka ay ka buutan na kada raduloy. Ikog kong raduloy. Sige, balik din ba? Brad, balik ka, Brad. So, wala pa man itong naman, pastor. Mamiyak ka na hinaling mga tawag hinaling. Duy-duy po. Ano yun? Jack. Logan ka na po na, Jack. Ayun ako, pastor. Kaya rin ako niya. Ano? Pantong kinahigog magkajuyo. Usdan ni kayo. Aswato na lang sa kusin nito. Ito pa doon. Mabuutan ba? Namiyak yung ginanita ng tao ba naana ako dito. Aktar ko ito. Ako ba ito hugas ng plato? Namigil ko ginanita talaga yun. Salamat sa Ginoo nga. Di po tayo nanang kinanita. Pero, kung tayo pasabot ng ito na tahod yun, no? Tahod dito. Isko ito ba nato din a disciple, no? Tao sa Ginoo. Kaya disciple ng kagisunan, ay, na-disipulo di ako ni pastor, dili na mao, kada yung ma-disipulo tas Ginoo. Kaya ma-disipulo ng pastor, disipulo ng tao, ay, kung sa'yo kinaya mo na yung kinaya. Puputo siya, puputo ka. Pero ma-disipulo ka dito sa Ginoo, o maayo ang Diyos, maayo punta ka, disciple. Okay? Okay. Ikaw ba? Tapusan na din sigurado na din ko. Tapusan hapit na punta mo man. Ikaw na Bible, ikaw na pulos Ginoo, ikaw pa din ang disciple, tinong na ano susunod, na higugma sa uban. Kini mo higugma. Buka kini sa naga. Ingon si pastor, higugmaon mo na ng uban. Literal mo po kayo. Higugmaon mo itong uban.
Ay, mauli ay toyo pastor. Ang katawa mo. Eh, nagsugod na mo paghigog mo sa uban? Ha? Hindi mo mga tawa, ha? Dili na mao. Kanang kaulat na paghigog mo na sa uban, di na mao. Buta ka pasabot, kanang paghigog ba, Diyos nun ba? Diyos nun na paghigugma ngadto sa uban. Buot pasabot, imo silang higugma, imo silang sanyawan, imo silang walihan, imo silang tudloan sa pulo sa Ginoo aron sila madala ngadto sa tilan sa Ginoo. Mao nay paghigugma Diyos nun paghigugma ngadto sa uban. Palakpakan ka Diyos. Ang iyong sa Biblia, ang disciple, dahil pang nantaw ba? Doon na tinguha nga, gusto ko nga maglakaw, gusto ko magsangyaw. Ang tinguha na ito, ganun na natay program. Sabi niyo, naghimot ang live program, bahala ko ulaw kayo. Ulaw diya kayo. Sana ka nagwali ka, na yung mga tao tanong mo, ito ko lang isto? Na yung mga tao, tago sila na, alam ko, na yung mga tao din nga nagpalipot na ito naglantaw sila, kaya tingnan na sila kung sila pinipot din Nagpanganin niya dito natin. Kitan. Oh, kaya ko na sila na, usong kawalan niya, kayam-yaman. Pero katanaw ko niya. Tanaw ko niya, din siya, kita ko niya mo. Dapat, akong bagoy-bagyo, mag-ulaw niya po tanin. Ulaw niya ng insulti ka, okay? Huwag din po ikaw ba nito? May lang, nasa inji sa mga tubangan eh. Istorya sila yung anak. Wala man. Pero, matod pa ni Pastor Burhag nila, dili na ko na ito gamito ng atong time sa TikTok. Ayaw gamita ang imong panahon, anang sayo-sayo ko diya sa Facebook. Gamito na ito atong panahon. Nakay time. Kita niyo nga na yung mga pulos Ginoo. Sabihin niyo akong igagaw. Akong igagaw sa Manila. Ang Manila ang magkaroon. Gibalik man siguro. Balik ang ilahang lockdown. Una na sila nahimo. Una sila nahimo. Ang ilang gibuhat karon. Udang na sila sa Facebook. Nakabalo maminaw na po. Di ba nakabalo maminaw sa ulang pulos Ginoo? Igiyagaon na po. Igiyagaon gina. Pero karon siya gibuhat gabi nag-chat niya. Isagaw. Kumusta ka niya? Ikaw okay rin kayo niya. Salamat sa Ginoo, okay rin dito. Ikaw, appeal ka sa ako. Appeal niya sa akong program daw. Sa nagtanaw ko karon. Gishare ka tinaganaw eh. Gishare niya mga 5-7 ka buong yung gishare. Sa akong mga live. Kaya giganahan sila. Giganahan sila kay na buta ito kasabot mga nagkasan. Wala ka tayo maprapit na. Wala tayo maginansya. Wala tayo manghatag na ito na klasa. Pero gusto lang ako na naay mga tao na maluwas, pinaagi ang ating pagpapalagay. Amen. Maunin siya. Maunin tinguhaan. Higug masabay. Dahil amigo ni Isto, nga, ning apil, na agay mo ang senior siguro ito ni mo, babae. Nagtanaw ang oras sa atong live at ng pulis. Nagtanaw ang oras, pagkataon-taon na po. Ning tanaw na po balik. Ning comment na po, abin, labay na po siya. Balik na po siya. Ano, katulo sa usak ka. Adlaw, natulog siya naglantaw. Igulang na. Siguro ito ilahin mong ibuhat. Malipay ka, kaya na yung mga tao mapanalanginan sa inyong ibuhat. Malipay ka, kaya na yung mga tao maluwas, pinaagian. Ano man, muna yung tinguhan ako, i-share! Kaya na yung mga friend, na yung mga kailan, na yung mga parente. Na, burin kayo ng kinabuhi. Tanawan ko si Karon, ano yung mga tao lagan dito? Ano mga lagan ba? Naanan dito, lahat, free ang ilang kinabuhi. Niya pagkabot sa, dili pwede mo lakaw, dili pwede mo lakaw. Asan eh? Ano kakatuloy kayo mga tiil ba? Hindi kayo makapuyog balay. Puringan kayo eh. Puringan. Kami din hindi puringan. Ano man, di sa mag-lockdown na rin pinakabulan, hindi puringan. Ano man? Ay, tinago, dagang kayo kamalutong dito, dagang sagot. Pinagin nyo dito. Saburin ka niya, tanong kag 5 kasaging, abot sa duwi ka na, akabungan na, data, mata, taga na ka. Diba? Wala'y puring. Naman, dagang kayo ng pasod, tanong na po. Tanong, tungod sa kaburing, dulit, dagang kayo bulak balay. Ako niriglang, asa na ako na itanong. Tinod na. Tungod kay, ang sitwasyon sa kinabuhi mga kaisun, mangita kang paagi, i-divert nimo ang mga kahimtang sa kinabuhi. Kami mo pa. Pero mo may pasabot, nga dili na ina. Ang sakto yung buhaton, kinahanglan pang dito sa pulong sa Ginoo. Kinahanglan, mahimo kang madasigon, kanunay kang madagod sa Ginoo. Mahimo kang mahiguman na ito sa uban. Share mo pulong sa Ginoo. Ay mga wali, i-share nimo. Simba tayo sa atin. Pulong sa Ginoo ngayon. Ang example sa bukman ni Jesus para sa iyo sa John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believe in Him should not perish but have everlasting life. Muna ang gumba nga ipakita ni Jesus nga sa uban. Iyo siya maghuna-huna ka sa kayuhan alang sa uban, dili lang sa kayuhan alang sa imong kaugalingon. Di ba? O man purpose.
Pastor Job, magwali. Kung sa mana, para kaayuhan sa mga. Diba? Ngano bisitahon mo na ko, hindi mo makasimba. Sa muka ko ng pastora. Ay, magmuntahan naman mo. Diba? Kumusta ka, sister? Magkakasimba tumiging Domingo. Ano yung cancer na pastor? Pero pasagdahan ganin mo, di gani mo na ako ipertino na hindi mo makasimba Domingo. Mga naging mo dahil na, nabis pastor, man yun yung abig kayo umihangat itong Domingo. O may invite ako. Pero, pagdon gani ka na ko, John, akong nunay ginagawa na yung inan may. May, yung papat naman, simba Domingo. Sama nang, ang pantay magbayan yung Domingo. Ako yung uyak pa po. Nga naman, concern ko nila. Malipay mo, kami yung pastor yung nana. Amin ba? Pero pasagdahan kami mo. Ayaw mo kalipay, papasagdahan mo. Credit mo sa akong kinabuhi. Ako'y manubag ninyo. Muna na, kung dili mo makasimba ini kay Domingo din di mo makasimba, makita na ko nga, bakante din mamalaka ko. Hello? Ay, nana ba ka po mo? Kumusta ka, pastor na to? Kumusta ka si pastor? Every gabi kada gabi, nag-ampo ko para ninyo, natagaan mo ba yung lawas? Hikayo na ninyong kinabuhi, mahimo mo mauswakon. Muna pastor, na cancer. Ay, mo kasubuoy. Pastor, yung buong mga pastor, gini mo simba yung Domingo. Ay, may impirno ka. Lo, sugot mo, may impirno mo. Mo nang concern ko ninyo, hindi ko sugot, may impirno ka. Nasabta gini maayo. Nga, ko nag-buot-buot sa kinabuhi kay Pastor man. Maumali ang concern ni Pastor. Alang sa kaugalingon, dili lang sa kaugalingon. Kaayuhan na ito sa uban. Mau din ni Pastor. So, si Pastor, ibig kasabot ang kinabuhi ni Pastor. Oh, muadto ka. Uno na ako na, oroketa. Ito orang oroketa. Dito ko gahapon ni Tumala. Ito ko si Brad Tumala. Bago lang na kami sa Ginoo, akong bisita mo. Nga naman, gusto na ako na maluwas din sila itong tali. Ilang di mo pamilya. Wala tayong maprapit, anak. Pero naa tayong maprapit na ito sa Diyos. Malipay ang Ginoo ni mo. Usa na kakala. Maluwas. Milyon ang anghel magdahil sa langit. Unang kita mga Ginoo na ito. Na yung mga tao nga backslide, ato nasigod sila. Nasigod na ito sila. At sila at sa dito, Juan Kapitulo 15, versikulo 11. Gusto sa Ginoo nga mapuno ta sa kalipay, pinagi sa pagpangita, sa pagpakig suon sa Diyos. May gusto sa Ginoo. Nga ang atong kinabuhi, makabatong taon, mahimot ang suon ito sa Ginoo. So, ang disciple di ay, dili mo sugod nga, mo rin yung kahintang sa kinabuhi, nga kontento ka sa imong sitwasyon karon. Tuguti, nga kining upat ka mga butang, nga mauni ang imong biyo sa imong kinabuhi, nga maguna-una ka, mahigugma ka na tusoban. Ang paghigugma na tusoban, dili las, dili kaulag ang paghigugma, kung dili concern. Nakita ni mo imong silingan nga, walay simba-simba, imong ituon. Brad, sister, kumusta ka? Mato pa ni Pastor Burha ganina, ano, chismis ba? Chismis Ginoo ba? Kumusta mga Brad? Kumusta mga sister? Palagi. Simba ka na itong Domingo? Simba ka? Pasiyaw lang ba? Pasiyaw lang. Sa istorya lang ko, ay puno na din. Dibati na yun. Dibati na ko. Ay, siyaw. Hindi ka kadaw ka na. Hindi ka kadaw ka na. Share lang ang puno sa Ginoo. Pag-Ginoo, pwede mo, pwede mo. Ayaw naghanap istorya. Ang punay ka nito. Ang punay Lord Jesus. Ginoo, lusa. Panalagin nila sila. Tagin ng lawas. Uli na yung ka. Bitin ba ng kinabuhi? Sige, magrito. Dali, kahit ito siya. Nalanig ang istat sunod balik ni mo. Tis na. Nalakagpan. Pagkabot dito, nalagi ko. Nalakagpan. Gikan, bigkuan. Ang punay ka nito. Bitino, di mo kanunay siya. Usahan ka buhok. Kaya naghanap kayo ng gasto. Kapag kayo. Sige, kagdalagpan. Silingan, dalag kayo. Usahan! Pagkagkapi ka na sa Ginoo, imuha na, bunga na nimo. Yan mo rin gustong tinguha sa Ginoo nga mahimot ang disciple ni Jesus, kaya naman, buproduce na bunga. Dili kay bunga, hindi kay kwarta. Saan ang kwarta ni mo, hindi kamatay ni mo ngayon. Butang na dito sa bangko. Pagka nana dito, saan ang withdraw ni mo nga? Tago-taguan na po ni mo itong password. Saan ba nila withdraw ni nga? Sabi ninyo, kanang milyon na kwarta ni mo sa bangko, una mo'y kwartang milyon sa bangko, mamatay dito, dili pwedeng makuha. Basta milyon. Makuha na siya kung na counterpart na po ng kwarta. Na makita mo, ibali mo na, ako'y pamilya, mamili pamilya.
Makuha mo to, counterpart na yung mga half million na to. Karon ay gawa sana. Mamatay ang tao. Una kay milyonaryo din eh. Maglisod ka gunahuna asa mo ibili. Kung kita ng mga dato dugay ka mamatay. Magalipasan di katulog kadunay ni kagabi eh. Ano magunahuna? So ka mo ibili ni ang milyon. Ini ka matay, dili piyong ang mata gabuka. Piyong na intaw ang bana nga hangyon pas pamilya. Piyong na nga, kailangan kita na hanggang bukay ng mata niya. Gana ka niya. Ano ba niya? Ay, una-una na siya kasan niya ibili niya kwarta. Pero mga tao, bitaw nga nangalaga sino mamatay, smile eh. Smile. Pero katong nga, di pa gusto mamatay ito kaya ito pa'y daghang ibang kawilabilihan. Lisukit na. Ikaw karon na manahuna ka na tinuod ka relasyon sa Diyos. Gusto ka mo produce o bunga? Kaning kama. Ihatag yung ginabuhi natin sa Diyos. Ayaw, palayo sa Diyos. Panuod lang sa Diyos. Kamu nga mga tao sa Diyos, pasalamat mo nga may pastor na cancer niya. Salamat ka sa Diyos. Bisitahon din mo na po. Bisitahon mo na po. Pangustahon mo na po. Namoy sakit. Ibaitan ko ninyo. Namoy sakit na yung silingan ni COVID. Lagi mo pang-imbitar. Ano ba yung Pastor, nabangin mo yung pastor. Yung silingan ito ni COVID. Tumampuan, pastor. Kamura. Bitaw. Pwede na ito naman. Hindi lang po tumuduol ito. Anong ba yung Diyos naman na? Dumuon na sa Diyos. Amen. Dunggan siya. Sabi na yung Kristonan. Mayroon ko madunggan. 15 katuig, 5 katuig siya. Insomnia, di siya katulog. Milagros mo. Milagros mo. Ngano? Para sa Amerika, na ako din nagampo. Sa pastor, patawag yung mga po, pastor. I-appeal yun ko, pastor, ha? Giyod ba niya? I-appeal yun ko, ha? Hindi mo kita mo reklamo nga kay Sonan. Kasi hihinar po ito siguro niya pag text. Ikusog lang na kung basa. Ampo eh. Insomnia yan sakit. Unong katuig, pulo katuig. Hindi isa katulog, hindi katulog. Hantod ka rin pastor, ako katulog. Insomnia yan sakit. Ampo eh. Ako i-ampo din anak sulti niya. Pilang kasimana ra. Ego siya. Pagkalamihan mo na pastor. Hindi makulitan ng tasa ito insomnia, no? E kung ano man, hagok o sa katanan. Sige na puno siyang gahakok. Karon pa kuno siya nakasinati o hagok siya kinabuhi. Dugay nga mga panahon. Di mo malipay ka na. Na ang Diyos, muhimong mga milagro, bisan tuwa sila sa layong dapit, naarat na sa Pilipinas, ang Diyos, muhimong milagro, nga naman kaya atong Ginoo, naa sa tanang dapit. Amen. Palakpakan naman. Kalang, dili na ato dili na glory to me, glory to God na ano na. Nga naman, kinsa na punta. Usang ko ni ato inapron, binisaya pag uban maayo kayo, Lord Jesus, in English, ibo kayo. 42 kung katuloy ganing gadaladala, di kong binisaya ng istorya. Maayo na kayo ng istorya. Ikalipay na nakakay Diyos. Nakakay Diyos. Nahimo kang disciple sa Diyos. Ikalipay. Ngunit buhata. Sunod, paduol, ayaw po lang sa ito. Panangaginan ka sa Diyos. Nenod na. Hallelujah. Napay mga pagtulungan niya mo na pagtunan ka. Igsoon, dili sayang niya ka. Dili sayang, nakadangog ka sa Ginoo. Kapag ka mga butang to, Sir, Pastor, bago magtulog ni Simana, Pastor, ko. hindi lang. Ayaw paduol kayo kay na kamera. Malipong ko, Pastor. Malipong ka. Tindog, mga bro, matulog-sulog kita. Ayaw, kung saan yung hilam yung puson? Ha? Yung bakos. O, doon mga burot ini, Pastor. Kutok-kutok, gano'n yung bitasok ka na. Sige. Tanangin mo, papaak, Okay. Una, Ito, okay. Magampo ko mo. God, hallelujah. Dili man ko doktor. Unya, dili po ko mananambal. Pero usa ko katao sa Ginoo. God. Unya, ako kang pangutanon. Nituo ba ka nga si Jesus muhimong milagro nimo karon? God, buto. Nituo ba ka nga ang kamot sa Dios iyang ipaabot karon sa imong lawas? Unya, maglatay ning milagro sa Ginoo diha nimo karon. Okay. Hallelujah. Tungod kay nituo ka, mao ni ang imong buhaton. Isa imong pikas kamot. God, hallelujah.
Kunya ang imong pikas kamot ibutang sa dapit sa imong lughan, sa imong kuto-kuto baka. Hallelujah. Kamo gani ang karon dinhi saksi mo sa dahog sa Dios. Nya tungod kay saksi ka, uto-usab ka. Hallelujah. Thank you, Lord. Magampo ko. Ako hangyo si Pastor Isto nga mo lihan silang kamot, ipaabot imong kamot, Pastor. Ako lihan po, Pastor. Okay. Sa gamahanan ngalan ni Jesus nga nasa ritnon, Espiritu sa dautan, Espiritu sa kabuhi, Espiritu sa balatian, Espiritu sa katol-katol, hubag-hubag sa lawas, akong gisugo karon sa pangalan ni Jesus nga mokalabyo ka, mobahawa ka, in Jesus' name. Espiritu karon sa lawas, akong gisugo karon sa pagdawat sa kayong milagro. Nagahikap ang imong alagad, Pastor Estudio Bation. Gihikap niya karon ang lawas ni Tatay Tropico. Ginong Dios, ipalatay ang imong milagro, ipalatay ang imong gahong, pinagi sa kamot sa imong alagad karon nga ginatapion sa lawas ni Tatay. Ginaisa niya ang kamot, ganyan pikas kamot yung gibutan sa lapit nga dunay sakit o balatian. Karon dili ko rasa Ginong Dios akong gi-claim, akong gi-release karon Ginong Dios sa imong milagro, makakabot kini ngadto sa iyang lawas. Gikan sa iyong ulo ngadto sa lapalapas ni Elia masinati ang imong milagro, ang imong hikap karon Ginong Dios in Jesus name. Jesus name. Ako kang isugo lawas, ako kang isugo karon sa pagdawat, pag-angkon sa milagro kayuhan gikan sa Dios. Tingnan Ginoo, salamat sa kayuhan na akong nadawat karon sa ngalan ni Jesus. Amen. Palakpakan natin Ginoo. Hallelujah. Inunan na ang Dios na itong nagyalagaran. Milagroso siya. Hallelujah. Ito itong give them sa ligay ko. Hallelujah. Thank you, Lord. He turns with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Thank you, Lord. Give thanks because it's given Jesus Christ. Hallelujah. He said, give thanks with a grateful heart. Pasalamati ang Diyos. Pasalamati siya sa iyong kinabuhi. To the Holy One, give thanks because it's given Jesus Christ. He said, and now let the weak say, I am strong. Thank you, Jesus. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Give thanks, give thanks, give thanks. Magabutan. Kani mo labing malaan ang gamahanan ng mga Diyos nga naa sa langit. Salamat Lord sa mga pulong ang mga dawat o nadunggan karon. Ginoo isiryo kini ipatik kini sulod sa mga kasing-kasing. Salamat Lord Jesus sa imong mga katawan nga madasikon kanunay nga nagaduol o nagapaduol diha kanimo. Salamat Ginoo nga kami imong mga katawan nga matinahuron kanunay mo gituohan mo Ginoong Dios nga aduna gyud kadagaya sa among kinabuhi kay naa ka nagsaad Ginoo nga sa diha magapabilin minimo mamungami bisan unsa nya mamungami Ginoong Dios bunga nga dili gyud mawala bunga nga mulungtan. Lord, salamat Ginoo nga kini nga bunga nga Dios nun gugma kalinaw pa ilog o pagkamatinudaanon. Mao ni ang among kanunay dadon sa among kinabuhi. Hindi nga kalibutan. Lord, gusto mi Ginoong Dios nga mahimong suod diha nimo o niya mga lagad mi Ginoo mahimong mahimong tinuod nimo nga mga disciple, tinuod nimo nga mga tinun-an. Salamat kini mo Ginoong Dios sa imong lagad imong gigamit karon bisan pa Lord, magaubad ikaw ingon kay imong lagad ako no sa i-release ang imong panalangin
nga kini mag-aabot ngadto sa imong mga katawhan. Lord, spiritual blessing, material blessing, financial blessing, emotional blessing, mental blessing. Kini mag-aabot ngadto sa imong mga katawhan karon gikan sa bata, babae, lalaki, ngadto sa labing hamtong imong madawat ang panalangin nga gikan sa Ginoo in Jesus name. Lord, ang imong panalangin, Ginoo Dios, mo chisik, mo presence, Lord, mo sobrang, Lord. Ang imong panalangin mo overflow, mo overtake ngadto sa imong mga katawhan. Salamat kayo nimo, Ginoo Dios, among pamauli karon sa among mga temporary mga balay. Tabunin mi, kuralan mi kanunay sa imong miling nga dugo. Salamat Ginoo sa kadaugan. Salamat sa mga panalangin nga among madawat karon. Among gihalan ng tanan, among gibalik ang himaya, dungog ta salamat. Dialaman kanimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, at tanan magingon. Amen. Maayong mundo ng tanan.